Mga barangay kapitan sa Dalagete may reklamo batok sa mga pulis sa Minglanilla ug Talisay City nga daw nangilkil. Ato sa Barangay Assembly sa 2nd District Towns, matud sa mga kapitan kinsa nag-operate og mga trucks sa utanon nga ilang mga drivers gihulga sa mga pulis nga isyuhan og citation ticket kung mo-deliver sila sa Carbon Market sa syudad sa Sugbo. Gingong mo-kolekta sila og 200 pesos matag truck driver kinsa mabiktima por lo menos katulo sa usa ka semana. Kung dili sila mobayad, ikumpiska ang ilang lisensya og isyuhan o violations for temporary operators permit sama sa overloading. Sa Minglanilla, ang mga pulis kasagaran musita sa may Mary Help of Christian School. Gingong susama sab ang matang sa extortion sa may Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Ang mga hepe sa kapulisan sa Minglanilla ug Talisay nanawagan sa mga barangay kapitan nga muhatag sa mga barangay kapitan sa Dalagete nga muhatag og igong ebidensya aron ma-formalize ang reklamo ug maila ang mga pulis nga nalambigi.